Kamusta? Maayong adlaw sa tanan. O karong episode atong pagatun-an ang timeline sa Dios o ang panahon nga gitakda sa Dios gikan sa paghimo niya sa kalibutan ug sa tanan mga minugna hangtod sa panahon nga siya mobalik ug ang mga iyahang kauban sa iyahang ah, Pinoy-anan sa iyahang gingharian. Espesyal ni siya nga episode karon tungod kay sa atong nakabati nga daghan na kayong mga linog, daghan kaayong mga bagyo o makapangutana ta hapit na ba mobalik ang Dios o dugay pa. Mao na atong usasitun-an karon nga episode o atangi lang. Okay, atong tiwason ang ato ang pagtuon. Inyong makita diri sa ato ang board. I hope nga inyong maklaro ang title God's Timeline. So, mo ni nagpakita gikan sa paghimo sa Dios sa tanan nga minugna, mga tanom, dagat, bukid, hayop ug bisan na ang tawo. Si Adan ug si Eva ang pinakauna nga tawo. Hantod moabot didto sa pagbalik sa Dios ug sa panahon nga wala nay katapusan kauban ang Ginoo. Una diri inyong mabasa kaning letter C. Nagisgot ni siya og creation. Gihimo sa Dios ang tanan nga mga minugna ug nakaingon ang Ginoo nga good or pagkahuman niya sa paghimo sa tawo, very good. Apan sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva, nisulod ang sala. So sin. So gikan sa creation maayo pero ni supak nakasala si Adan ug si Eva ug ang tanan nga mga minugna nahimong tinunglo. So nakagipalaya sila sa garden sa Eden ug hantod ani nga time nga niabot ang dako nga lunok sa panahon ni Noah. Ug ang tao diri gilunupan tungod kay grabe na ka makasasala ug nang ang nabilin ang pamilya ni Noah. Ug hantod nga niabot ang panahon nga gitawag sa Dios si Abraham. Kay gikan diri sa pagpakasala, nisaad man ang Dios nga mohatag o mopadala siya og usa ka manluluwas nga mo'y luwas sa katawhan gikan sa ilang kasalanan. Dili man mahimo ni Adan o ni Eva nga luwason ilang kaugalingon o matarongon ilang kaugalingon kay sa pinakauna nga sugo pa lang sa Dios nga di sila mukaon sa katumbo nga sa kahoy nakasupak na guys sila dito. So di nila mahimo na himong matarungon so nagkinahanglan nga naay mong matarong kanila og sa kaliwat ni Adan ug Eva muna nagsaad ang Ginoo. Og iyang gipili si Abraham nga pinaagi kang Abraham sa kaliwat ni Abraham matawo ang manluluwas. So gikan sa pagbuhat sa Ginoo hantod sa time nga gitawag si Abraham naa na siya 2,000 years. 2,000 plus years. So makita niyo diri 2083 or 2,000 plus years ug gikan kang Abraham nga gisaad sa Ginoo nga sa iyang kaliwat magawas ang manluluwas ug si Abraham naa siya anak si Isaac ug si Isaac nang anak pud kang Jacob ug si Jacob mo'y gitawag sa Dios nga Israel ug mao na ni karon sa kaliwat ni Jacob ang Israel mao ni nga nasod sa Israel katawhan sa Israel diri sa ilaha o gitawag nato ni siya nga mga Hudiyo diri sa ilaha nga kaliwat mogawas ang saad nga manluluwas og 2,000 plus years gyapon gikan kang Abraham sa iyang kaliwatan hantod kang Maria o kang Jose na tawo si Jesus Kristo ug kana siya pinaagi sa balaang espiritu. So nigawas ang saad sa Dios gikan diri sa creation
sa pagmugna sa Ginoo. 2,000 years ngadto kang Abraham, iyang gisaad, gipili niya si Abraham ug iyang kaliwat nga maoy matao ang manluluwas ug niabot si Jesus Christ ug 2,166. So 2,000 years, 4,000 years gikan sa paghimo sa tanan minugna hantod nga niabot si Kristo og gilansang sa krus. So makita nato di gisaad ni si Kristo diri pa lang sa pagpakasala ni Adan ug ni Eva nga maoy muluwas. So makita nato dili makaya sa tawo luwason ang kaglingon nagkinahanglan og manluluwas. Ug tungod kay gi-reject sa Israel ang ilahang gisaad nga manluluwas nga si Kristo, wala nila dawata si Kristo ingon nga maoy ilahang kaning Misaya o manluluwas. So kay gi-reject sa Israel si Kristo, mao nang ang Dios nagsugo sa mga tinun-an, especially kang Pablo, nga ang kaning balita nga si Kristo mao'y muluwas sa tanan tawo sa kasalanan, iyahang gihatod kani nga balita paingon ngadto sa tanan nga katawhan. So walay pili na ni karon kay sa sugod espesyal man ang Israel. Sila gyud ang number 1 sa blessing sa manluluwas nga gisaad nga sa ilahang gawas tungod kay gilansang nila ilang gipatay gali si Kristo buhi og nabanhaw pagpamatuod nga dili siya bakakon, dili siya tawo lang, kun dili siya Dios nga nagpakatao. So gikan sa pag-abot ni Kristo hantod karon nga time niabot na tag 2025. So kung makita nimo gikan sa paghimo ngadto kang Abraham 2,000 years, gikan kang Abraham ngadto kang Kristo sa iyang pagpakatao, pagpalansang sa krus o pagbanhaw 2,000 years. O karon naa na ta sa 2,000 years gyapon. So nakita nato diri karon nga time, special ni nga time kay dinhi ang niingon si Kristo sa Mateo nga akong tukuron ang akong simbahan. I will build my church. O kani siya nga church, wala na ni siya pili sa katawhan. Espesyal ni siya kay Israel man iyahang gisaara na ni silang kaliwat. Pag-reject, gi-offer ngadto sa tanang tao. Dili na magpili ang Dios ani kung Israel ka or lahi ka nga kaliwat. So naa na kay access sa maayong balita, muning gospel. Maayong balita tungod kay gi-offer ang kaluwasan ang gihimo ni Kristo sa cross nga bayad sa sala, iyang dugo nga giula nga mao'y makapahimong matarong sa tanan nga motuo. So mao ni ang maayong balita. Og 2,000 years na ang nilabay nga kaning maayong balita giwali. So kung atong totalon 2,000, 2,000, 2,000 naa natay 6,000 years. Paghuman ani wata kabalo kay halos tag 2,000 2,000 man eh. Diri nga point now akong ibutangan ni siya now. Naay espesyal nga mahitabo. Ako dili na nako i-detalye og sa verse kay grabe na kataas na alantay portion nga ato ang i-include nga verse nga espesyal diri. Important ang mga verses. Ato lang sa karon ang summary, i-summarize nato og unsay mga panghitabo. Naata dinhi karon now. So sa church gospel nga panahon naata diri og diri nga portion kay mabasa niyong R mo'y gitawag nga rapture. Pasabot ana nga kani nga espesyal nga mga tawo nga nituo kang Kristo nga dili Israel
pagka naay gihisgutan ang Bible nga pagasakgawon or rapture. Kay ngano man ang mosunod ani mao ang 7 years nga tribulation sa Israel. Kani nga tribulation mao ni ang pamaagi sa Ginoo aron ang kaning Israel maghinulsol sa ilahang gihimo nga gi-reject nila si Kristo. Oh. Sa tibuok diri nga katuigan sa Israel, nahimo sila nga mga masinupakon sa Dios. Og tungod ana gi-offer ang mambalita sa mga dili Israel sa og bisag kinsa nga tao, pero mubalik ang Ginoo sa pagdeal sa Israel in 7 years. Mao nang naatay gitawag sa Bible nga tribulation period o time sa mga kasakitan. So ang kani nga mga tawo nga nagtuo dinhi tungod kay dili sila Israel, wala sila labot dinhi sa tribulation nga para lang sa Israel. Kana kung nituo ka kang Kristo, apil ka ani sa church. Apil ka sa rapture nga imong sugaton, sugat ka sa Dios o ilain ka sa Dios ayha ang tribulation. Dinhi sa tribulation period nga 7 years, sometimes sa middle portion ani, dinhi ipadayag kung kinsa gyud ang Antichrist. So diri sa sinugdanan naa na ang Antichrist, pero dili pa ni siya mo contradict sa Israel. So dapig-dapig pa ni siya sa Israel. Sa portion sa tunga-tunga sa 7 years, mo traitor ni siya sa Israel, mo supak ni siya sa Ginoo, o mo ni siya nga gitawag og Antichrist. After anang 7 years, mao na dayon ang mubalik si Kristo. Mao na dayon ni Armageddon. Nakadungog mo sa Bible og Armageddon nga ang tanang nasod makigubat batok sa Israel. So tungod kay ang Israel ani mapalibutan na daghan kay nasod, moabot dayon si Kristo aron pagluwas kanila. Huwag ilang makita nga, oy, mao man dayon ni si Kristo nga atong gilansang sa cross. Diri. Mao man dayon ni ang ato ang Mesiyas nga gihulat, ang atong manluluwas. So maghinulsol ang Israel. Huwag ilang dawaton si Kristo. So diri 7 years. After anang 7 years naa na din gitawag og millennium. Pasabot ana nga si Kristo sa iyang pagbalik. Mohari siya 1,000 years. Ang Antichrist ani nga portion sa Armageddon, after sa Armageddon, itambog ngadto sa imperno. Itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ug mohari si Kristo ug ang yawa pud ani gapuson didto sa bottomless pit, sa gahong nga walay nga lalom kayo. So mohari ang si Kristo sa in 1,000 years nga walay yawa nga magsinamok sa katawhan ug walay sala nga mahimo tungod kay si Kristo ug ang kamatuoran maghari. After aning 1,000 years, buyan ang yawa pagbalik ug ang yawa diri makadala pa gyud siya og another nga mga tawo nga mo rebelde sa Dios. Og sila patyon sila sa Ginoo ug diri na pud mahitabo ang final nga paghukom nga tanang tawo gikan sa katong nangamatay nga mga tawo, sila tanan pagabangonon, sila tanan paghukman ug mao ni ang great white throne judgment. So ang tanan tawo nga dili iya sa Dios, tanan tawo nga wala nakaangkon sa kaluwasan kang Kristo, kani sa church kung tuo ka kang Kristo na kay pagkamatarong. Kaning Israel diri nga portion mo tuo sila kang Kristo, naa sila pagkamatarong. Diri sa Great White Throne tanan nga wala
ni dawat kang Kristo ni tuo ni salig sa iyang gihimo sa cross. Ang hukom lake of fire. So klaro na siya, lake of fire. Duhalay paingnan, either kauban sa Dios, either kauban ka sa Dios or adto ka sa lake of fire. O ang mga iya sa Dios makauban sa iyang gingharian diri sa new heaven o new earth. Kauban ang Dios sa walay katapusan. So mo na ang timeline. 2,000, 4,000, 6,000 years. Ug atong totalon diri ika 7,000 years ni. So mo ni ang summary sa timeline sa Bible na anata karon diri. Daghan ang mga timailhan tungod kay hapit na ang tribulation period. Og dili ta importante nga masayod ta ani nganong importante man nga mahibalo ta. Aron makabalo ta unsa atong buhaton. Nakita tag daghan na kayong timailhan pasabot hapit na duol na gyud kayo. Okay, duol naman kayo. Dapat andam. So natay mga importante nga verse nga atong pagbasahon og sa binisaya ni atong i-explain sa madali. Ang una diri nga verse nga atong pagbasahon sa Revelation 1:3, pinadayag 1:3. Giingon diri sa Bible. Pinadayag 1:3, bulahan siya nga nagabasa ug sila nga naminaw sa mga pulong niini nga propesiya ug nagbantay ni adtong mga butang nga naisulat dinhi niini kay ang panahon haduol na. So bulahan ang nakabalo, ang naminaw ug nagtuon ani nga mga propesiya sa Biblia. Bulahan sila kay ang panahon haduol na, di na sila mataranta. Ikaduha na nga verse atong basahon diri sa Acts chapter 1 verse 6 to 7. Acts o sa Bisaya pa ni mga buhat 1:6 paingon city. Akong basahon diri si Kristo man ug siya miingon ngadto kanila, dili alang kaninyo ang pagkahibalo sa mga panahon o sa mga higayon nga sa amahan gibutang sa iyang kaugalingon nga gahom. Apan kamo magadawat og gahom human nga ang balaang espiritu moabot nganha kaninyo ug kamo mahimo nga mga saksi nganhi kanako sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan nga bahin sa yuta. Nangutana man ang mga tinun-an ni Kristo kung iyahan na bang kani nga verse nangutana ang mga tinun-an kung iya na bang tukuron ang gingharian sa Israel. Pero ang sulti ni Kristo nga dili para sa inyo ang masayod kung kanus kay ang purpose ninyo kani ang simbahan ang pagwali sa maayong balita ni Kristo, ang kaluwasan nga gihimo niya para sa tanan nga makasasala nga mutuo, makasala nga makahinulsol silang sala, makabalo og moduol didto kang Kristo, modawat kang Kristo. Mao nay purpose. Kay kung mahuman na mo balik ng Ginoo sa Israel. So sa mga tinunan giingnan niya nga ayaw na mo pag kabalaka na dili na inyong role nga mahibalan ang insaktong pitsa. Enough na sa mga tinunan nga ilang mahimo ang ilang papel mintras na apay panahon. Diri sa unang Tesalonika atong ablihan. Atong unahon og basa sa kapitulo 5 bersikulo 1 paingon sa 2. Giingon diri sa 1, apan mahitungod sa mga takna og sa mga panahon mga igsuon, kamo wala nagkinahanglan nga ako magsulat nganha kaninyo. Kay kamo mismo nahibalo sa hingpit nga ang adlaw sa Ginoo sa ingon nagaabot sama sa usa ka kawatan diha sa kagabihion. So giklaro ni
Pablo gisulat niya diri nga dili importante nga mahibalo mo kay ang plano sa Ginoo ang iyang pagbalik sama sa kawatan sa kagabion nga walay nahibaloon sang oras. So kalit ni siya nga pagbalik. Walay kinsa naghan sa internet, sa YouTube, sa Facebook atong makita dira nga ilang gitagna kanu sa mobalik ang Dios. Pero kana pa lang nga punto ni sumpaki na sila sa Bible, kay ang Bible klaro nagingon nga walay dili kinahanglan mo makahibalo. Kay ang pagbalik sa Ginoo kaning rapture sama ni sa kawatan sa kagabion nga way nahibalo kung unsang orasa. So kinahanglan gyud nga mangandam, kinahanglan gyud nga iyata ni Kristo. Atong gidawat si Kristo nga manluluwas. O tungod kay gidawat nato sila, simpre ang atong kinabuhi iya kang Kristo. Simpre kita nahimo tang matarong na. O kung na manggali hinukmanay andam ta nga kita matarong tungod kang Kristo. Sa 9 verse number 9 giingon, kay ang Dios wala mitakda kay ang Dios wala mitakda kanato ngadto sa kapugot apan sa pag-angkon sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Giingon dito, ang Ginoo wala mitakda kanato sa kapungot. Kaning tribulation sulti po ni sa Bible nga wrath of God or ang kapungot sa Dios. O nag-ingon ang Tesalonica 9:5-9 nga sa mga Kristohanon nga kamo wala gitakda sa kapungot. So klaro ka dinhi nga verse nga ang kaning church dili siya maka-apil aning 7 years tribulation tungod kay rapturon. O mabilin gani ka di gyud ka kabahin sa church aning panahon karon. Posible pa ka maluwas dinhi pero magpaputol na ka imong ulo. So sakit na kay kaluwasan kay putlan na kag ulo kay minarkahay naman ni siya og 666 sa Antichrist. Kita niya. At sa last Tito 2:11 og paingon sa 14. Giingon dira taas-taas niya akong basahon. Kay ang grasya sa Dios nga nagadala og kaluwasan nakapakita na ngadto sa tanang mga tao. So nagisgot diri og kaluwasan. Verse 12 nga nagatudlo kanato nga sa nagadumili sa pagkadili Dios nun ug sa kalibutanong mga kaibog kita angay nga magkinabuhi nga maligdong matarong og Dios nun niining kalibutana karon. So ang mga tao kuno nga naa kang Kristo nakabalos kaluwasan naluwas kinahanglan magkinabuhi sa insakto. Verse 13 nga nagapaabot ni anang bulahang paglaom bulahan nga paglaom kaning portion bulahan nga paglaom mo ni paglaom sa church sa simbahan ang rapture kay makikuban na sila kang Kristo. Kung si Kristo didto sila. Sa verse 14 kinsa mihatag sa iyang kaugalingon alang kanato aron siya makatubos kanato gikan sa tanang kadautan ug makaputli ngadto sa iyang kaugalingon sa usa ka pinasahi nga katawhan nga masinabuton sa maayong mga buhat. So pinasahi nga katawhan ang church, espesyal nga tao. Ug kani nahimong matarong, nahimong linain ug natubos pinaagi kang Kristo. So naata dinhi ug di ta mabalaka aning 7 years tribulation kung tinuod ta nga nidawat kang Kristo.
So mao na ang summary. Mubo lang to nga summary ug naghangyo ko nga inyo nasabtan. Kung naghangyo ko nga inyong dawaton si Kristo aron dili mo maapil aning Antichrist. Maayong adlaw sa tanan ug God bless sa matag usa.